Pusong ang ulo mo daw. Eh, simple na lang na ako dito para kumasi na wala na kapawa. Nasaan na eh? Hoy! Nagkakaaman niyo si Nawar ko na? Nagkaka-account ba? Ang tao to na pila, wala yung mga... Mali ate, maabot ang tayo dito maserban mo. Di mo ni maayo, hubot kayo. Angay tanan. Tama na. Mande. Dan, ipuso lang na Dan. Tama na ko din. Tatat ka dire. Wala ka angay. Kadali lang, kadali lang. Angayon na tanay. Ay, kami na, ipusan na. Ipusan ko na kami. Angayon, dili manginang pato. Wala kay tatay. Amin na, nanay sudan diya. Magbuot na lang eh. Magbuan na, magsipag. Ang mga ninang Dili lalimang tatay kayo. Anak. Oh, pare. Diyan, diyan, na, dyan. Ikaw mo dyan. Wala, ilang activity gatin na no. Dapat ko ito na ako ganun na dito. Kamu ba? Inuod ba yung sinilas? Naka diri, nga nakatulong, naghugaw. Kani, Hugaw na tang trabaho diri. ikaw kayo. Hugaw na tang trabaho. Ay, na kayo. Magtakot man nila. Ito kayo na mo. Ay, abog. Damutan na mong itakot. Ayaw ba kay? Kami, ikaw na kami matagod. Amin ni dyan, dali.